Kung makatulong niya ta karon dinhi sa gitawag nga New Misamis Occidental Provincial Hospital nga diha gyud dinhi gitukod sa Barangay Talaeron. So located gyud dinhi sa Talaeron, Oroqueta City, Misamis Occidental. Okay. So atong tan-awon ang ato nga gitawag nga Misamis Occidental Provincial Hospital. So mao ni ang atong update sa pagkakaron, no. Ang atong gitawag nga Misamis Occidental Provincial Hospital nga naa diri himutang sa Barangay Talaeron. So atong duolon gamay. Ikaw may kuan diri, sir? Ikaw may bali na-assign diri sa area. Okay. So mao ni atong update sa mao nga building sa pagkaron, sir, no? Mao ni atong update karon sa atong building. So dako-dako pa kay ni siya trabahoon. Pila pa ni katuig nga humanon, ha? 5 years po siguro. 5 years mo sugod karon, no? Okay, so ano ang atong kahimtang sa atong nga gitawag ta nga Misamis Occidental Provincial Hospital. So dako kayo, no? So pila ni ka story? Tulo ka andana, no, sir, no? 3 stories, no? Sugod din mao ni say front, no? Mao ni siya entrance din he. So mao ni entrance nato din karon sa ato area. So atong duolon gamay na atong ang atong gitawag og provincial, no, New Misamis Occidental Provincial Hospital. Mao ni ang kahimtang, no? So dako-dako pa gyud kayo og trabahoon. So dinhi nga part mao ni ang front, no? Front sa ato nga hospital. So wala pa gid siya nahuman. Okay. So taas kay siya, no? So mao ni ang ato nga front sa atong provincial hospital, no? Kami nga provincial hospital. Okay. So dinhi nga side. Okay. So dako kay siya makatulong. Padulong siya dito. Okay, so dili na lang ta mulahos dito, balik ta. Okay, sa pagkakaroon dinhi imutang ilang mga itawag ta mga materialist, no? Dinhi nga side ang mga trabante, dinhi pud ang ilang mga itawag ta nga mga higdaanan, no? Dinhi dapit. Tungod kay gapadayon pa ni nga mao nga building, no, sa pag-construct. Okay. So dinhi ta dapit sa area sa may kuan, diri sa construction area na gyud, no. So atong tan-awon. Okay. Kung inyo makita ang atong gitawag nga New Provincial Hospital, pero yung pagkadakua jud kayo. Marami pagkadagko kayo. Okay, so dinhi ang mga materials, no, ang mga balas dinhi nga side. Okay, so ato na gyud makita pagkadahana dakuha kay ni, no? So kung inyo lang masulod dire perti gyud dakuha. Kataas sa andana, no, tulok andana do ang ato nga gitawag ta nga hospital dinhi, no, diri na tukod sa Barangay Talaeron. Okay. So dinhi ang ato nga mga materyales, no, dinhi ang mga tawag ta mga kabilya, ang mga sakyanan dinhi, no, mga ekwipo. So mao ni mga crane, no, na mo himo sa pag tabang ini nga mga pundasyon. Okay. So mao na siya. Mao ni ang ato nga provincial hospital nga dinhi sa Barangay Talaeron. Okay. So mga katulong, ay mo kalimot sa pagpalo sa ato nga Facebook Katulong Vlog Ricar para update mo sa ato nga mga umaabot na sa mga video, no, dinhi sa ato nga syudad para inyo makita ang ato nga mga update, no, sa atong syudad sa Oroqueta City.
Pagkadakuha kayo ay matabang. Itong interviewon ganing padulong. La sir, may hapon. Dire mo ka trabaho no? So dako pa jud kay ni siya. Pila man ni ka area ni ano ni maabot ti mga pila ka hektarya ni. Pero kani murag gusto o pag gini no, kadako kay no. Nga pila pa ni katuig ka mahuman ni. Simo bana-bana. Wala po na ma-estimate no. So dirita nyo inyo makita ang atong gitawag nga unsa man ni sir? Dire sir. Mo ni swimming pool? Oh, swimming pool ni. So mura ni istakanag tubig no? Dako kayo ang area diri no? Mga pila man ni ka hektarya ni? Dako no? Mga pila pa kanima humani. Sige pa yung trabaho no? Kamulo pa gyud no? So grabe ang kadako sa ospital. Kana diha nga side wala na nilabot. Kana diha. Wala diri ra no? Kasi mga purman dire o mga engineer. So grabe kadako no ang ato. Ayo hilab tiloy. Kadako ang ato nga tawag nga provincial hospital. So dire tagamay, abanti tagamay. Mura dunay gikub-kub dinhi ba? No? Pagka ninduta kaayo. No? Indot kita tan-awon. Mga katulong. No, kung makabisita mo dinhi. Indot kita tan-awon. No? No, na dinhi pagkadako ah. So na dire gikub-kub gyud, no? Ang mao nga pundasyon. Grabe gipalawman di siya. No? No? So karon pa ko kasulod dinhi ba, no? Pagkadako kay ay hindi ni basta-basta nga ato nga Misamis Occidental new provincial hospital. Ay dag abanti diri ra. No? So naa ang ato nga mga ekwipo dinhi, no? Na muhimo sa pagtrabaho, no? So dinhi oh, inyo makita. So ako gid mong natuyok, nasuroy kita, napakita sa mao nga view, no? So mao ni siya ang sitwasyon sa ato nga provincial Misamis Occidental Provincial Hospital. Okay, so nindot kaayo. Grabe ka abog. Naabog kayong sapatos. Abog ala, ayo pag abog-abog. Okay, so mao ni. Mura pod siya og dagko kayo ng mga lugar ba. Dagko ng building. Karon po kita nga nag-construct nga ni kadaka. So gilimpyuhan niya ang sakyanan, no? So kayong tubig grabe ang paglimpyo ba. Palayo ta. Gilimpyuhan niya ang sakyanan. Dapit. Okay. So gilimpyuhan nila ang ilaang sakyanan, no? So mao ni siya. So gawas na ta. Kay ko atong tuyokon perti dako kaya gid. Ano siya kahintang. Sir, daghan kayong salamat sa imong paghatag o pagtugot nga mapa-update nato ang atong gitawag nga Misamis Occidental Provincial Hospital aron atong pinaagi ini nga video atong mapakita sa tibuok katawhan dinhi sa Oroqueta City, dili lang sa Oroqueta City, sa tibuok Misamis Occidental ug sa tibuok nga kalibutan. Okay sir, thank you kay sir ha. Okay. Okay, thank you.